Gireklamo sa usa ka gingong religious leader ang grupo sa LGBT community sa Davao City nga nanuktok sa iyang hotel room aron mohanyag og massage service. Apan ang maong aligasyon, sukwahi sa migula sa CCTV sa hotel kung asa gipasulod niini ang usa ka sakop sa mong LGBT group sa iyang kwarto. Busang Davao City Police mopasaka og mga kaso batok sa gingong religious leader tungod sa pagpakatag og sayop nga impormasyon. Ani report ni Argil Relator. Gipaagi sa usa ka lalaking guest ang iyang pagkadismaya pinaagi sa pagpost sa social media sa nahitabong insidente sulod sa usa ka hotel sa Davao City bandang alas 10:25 Huwebes sa gabi. Sa maong post, iyang gisaysay nga gituktok matud pa sa grupo sa LGBT community ang iyang hotel room. Sumala daw sa maong grupo nga gi-contact niya sila alang sa massage service. Butang nga gikatingala matud pa niya kay wala matud pa siya mi-contact kanila. Gidemand matud pa sa grupo nga bayaran ang ilang pamasahe sa taxi ug down payment. Wala daw siya mihatag ug dayong nangayo og tabang sa gwardya. Midagan matud pa ang maong grupo gikan sa second floor padulong sa lobby. Pag-abot daw sa lobby, nakurat siya kay dunay anaa sa napulo pa kasakop sa LGBT nga naghulat ug nagsakay og tricycle. Dihang nagkaguliyang, usa matud pa sa grupo ang misipa kaniya sa nawong. Mas nadismaya matud pa siya sa iyang pagbisita sa San Pedro Police Station. Sanglit Police Auxiliary lang matud pa ang nag-assist kaniya. Naghangyo sa matud pa siya sa desk officer kung mamahimo ba nga makapatrolya ang mga pulis sa lugar. Apan, gibaliwala lang matud pa kini. Dihang gipanubayan sa Davao City Police ang maong insidente, nasayrang pulos walay kamatuuran ang mga aligasyon ug pasangil sa maong hotel guest nga nasayrang usa ka religious leader nga taga Zamboanga City. Apan wala nagibutyag kung asa kini nga religious group na hisakop. Base sa kuha sa CCTV sa hotel, dunay tulo ka mga sakop sa LGBT nga naabot sa lobby sa maong hotel. Diin gipangutana pa sila sa gwardya ug front desk sa ilang katuyuan. Dihang giatagan og permiso, misaka ang tulo padulong sa kwarto. Dihang miabli ang pultahan sa room sa maong religious leader, makita nga hapsay nga nakasulod ang usa sa tulo. Samtang nagpabilin sa gawas ang duha. Human ang wala ray duha ka minuto, migawas ang religious leader ug ang gipasulod niini nga LGBT hangtod sa naabot sila sa labi. Dinhi naglalis na sila. Dinhi na migawas ang tulo ug misakay sa tricycle nga dunay sakay daan. Gisundan pa sila sa religious leader sa dalan ug didto duna kini gibigyan. Kini sukwahi sa iyang pasangil nga siya ang gisipa. Sa pagpanubay sa mga pulis sa front desk, nagreklamo na matud pa ang maong religious leader kay na-scam siya sa misulod sa iyang kwarto. Nagpaila sa matud pa siya nga usa ka police official. Sukway sab sa pasangil niini, gipagula sa kapulisan ang mga hulagway nga niadtong gabi una. Dunay mga pulis nga gidispatch sa gawas sa hotel. Pag-abot niya sa San Pedro Police Station, gi-entertain na yun siya sa police auxiliary nga makuha ko ng initial nga data. Pero i-forward na sa desk officer nga naka-duty para sa complete details sa complainant o sa iyang ireklamo. Tungod niini, desidido ang Davao City Police nga pasakaan og kaso ang maong religious leader tungod sa pagpakatag og dili saktong impormasyon. Mag-file ang Davao City Police Office og violation sa RA 10175 kaning Cybercrime Prevention Act of 2012. And then dungagan po nato sir kaniingon siya nadunggan sa mga staff sa hotel nga naingon siya nga siya sa ka chief of police, isa siya ka chief of police o na siya ranggo nga police inspector, no? Nadunggan ni siya mo nang file po nato siya appeal sa violation under 177 sa Revised Penal Code for usurpation of authority. Gidelete na sa maong religious leader ang iyang social media post. Dili na sa makita ang iyang mismong account. Dunay panawagan ang DCPO sa mga LGBT nga nalambigit sa insidente. Pwede mo ato sila sa San Pedro Police Station para makuhaan sila og habig and makuhaan sila og statement para mas ligo ng ato ang kaso nga i-file against this individuals. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.